get, get low when the whistle go. Kamatay, Dot, Jigs, gahapon ba? Niluan kong tiguang. Ha? Pagtiyur, oy! Ha? Buhi palagi ka, Git. Unsa may gibuhat nimo? Kamatay, giluan mo ko sa tiguang di ming hay pogo. Dot, unsang sagbuta nga di maabot sa kanding? Unsa man? Jigs, ikaw Jigs, unsa man? Walo, absent ko ana. Idi, taas nga sagbot. Dot, nakoy pangutan niyo Dot. Unsay iro nga dili mahikam? Binuang mana. Tagay ko clue. Ang clue, Tagalog na siya. Ay ay, kabalo na ko. Irumbuang no. Dili uy. Pataka bangka Tagalog. Aray, aray. Tagalog na. Mga bugok man mo uy. Idi aso. Idi aso. Atay, Git. Boring mo yung kinabuhi kong, Git. Atay lingawa ko, Git. Hmm? Lingon ka na ko. Di. Dut. Unsang di makita nga makapasok? Naana po do. Ge, unsa man daw be? Palaban sa imong amigo. Budjik so. Pilon mo gusto diya. Unsa gid ay dili makita nga makapasok di ay? Idi kalayo. Kalayo. Dut. Jigs, di ba hilig mo gmail? Ako'y pangutanan ninyo ba? Ako, hilig ko. Pero kana, ay na pangutan ana kay snake snake ray dula ana. Pagka, man ka, break game ang gawin. Ang pangutanan ako ninyo, unsay prutas nga nasa ML? Unsa man? Ang prutas nga nasa ML, idi si banana! Banana. Gunshots, but they getting